Sangpita ninyo siya samtang siya dugol pa. Pagya ang mga dautan sa ilang mga sala o masalikuay sa mga sala ang ilang mga dautan una-una. Pabalika sila sa Ginoo aron galuyan sila. Pabalika sa akong Diyos kay andam siya sa pagpasaylo. Sa utso, kay ang akong una-una dili sama sa inyong una-una. O ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw na gingon ng Ginoo. Lord, salamat sa aming sa inyong ka-tuod. Salamat, Lord, may ikaw. Diyos ka na mong ituboy sa tanang panahon. Salamat sa iyong balang Espiritu, inyong taknaan, na mabuhat ka, utog sa nakalumog na ligalinsahin, mabuhat ka sa matakusa ka ng Ginoo. Dalaybon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Kanami ito ang inyong mga wishes. Tagaan ka, ako mga pag-ampuni mo, tagaan ka maayong lawas na atong kinabuhi. Sa tinuod lang, aning kalibutan na, bumulo yung tama na atong kinabuhi. Sa ingon sa Salmo 90, September na tama ng gihata ka edad sa atong henerasyon karon. Kung mapong pagalikan kung 90, gratis na lang sa Ginoo, bonus. Pero kumusta man ang imong kalipay sa Ginoo? Edad ka kung 90. Kumusta man ang imong kalipay sa nag-edad mga 40? Diba, diferensya naman nilo? Lahi naman nilo, dahil kayo gusto magtungo dito, murang mapungan tungo sa tungidan. Diba, nakabantay mo sa panahon sa COVID? Diba, sa COVID? Diba, pag-inom nga, bawal mo gawa sa senior citizen. Nagkulipayan mo ito mo na. Siyempre, dili ni, sila na rin, pimitit ang bilit sa balay. Diba? Pimitit ang bilit sa balay. Muna, kung may abot, magaling ka o 80 to 90, gratis na sa tuwang kinabuhi sa Ginoo. Pero ang tinuod yun nga, atong pangaluyon ng kinabuhi, na gusto rin mo maantong na taas na kinabuhi. Tuo, budawat ka sa tungkuhin ng Diyos. Kaya ingon sa dito sa John 3:16, ang tanan ng usahin kung ito kanya magkapatunog, kinabuhi ko na yung katapusan. Kung na itong paningkamutan, kung na itong pangayon sa Ginoo, kaya naman, kung na itong tinguha, musugot ka sa diri, ang kalimutan na subject naman ta sa pagbalik sa iyo sa atong ako. Amen? Mingon sa dito sa itong tiba, ato siyang timahan. The Lord offers mercy. Ato Pangulo, ang Ginoo ng tanyag na ito, kaluoy, kaluwasan, na kita na gahi kayo, kita na sukuhi kayo, kita na hindi mo maminaw sa iyang kanabang tanya, kanabang dialog. Oh. Siya kanunay, andam siya kanunay mudawat sa mata ko sa namuduol, mubalik sa tumbuhi Diyos. Amen? Muna nga, ningon siya dito, sa size, ningon siya, damo sa Ginoo samtang may panahon pa. Ano saan ka muduol sa Ginoo, kanang nakita na ka? Kanang nag-scratches na ka? Na dili na ka magamit sa ploton sa Ginoo? Karon na magamit pa ta, duol ta sa Ginoo. Damo ta sa Ginoo. Ako sa tinuod lang, kumana ko ang kalibutan na. Akong edad karon 50. Sa pagkakato na kong buod, siguro nagsugod ko sa komisyo, grade 5. Grade 5 ko nagsugod sa komisyo. Nagpaulipon ko sa yawa, sa bibiro sa Ginoo. Nagkinabuhi ko na ilan sa yawa. Ako pinagko ng Ginoo naman, wala malinong na kustubangan sa Ginoo. Then niagi ko, nakauta ko kinabuhi sa tao, parumpado ko sa Tacloban City, tanang bisyo na ko ang nasulan. Ilan, limpong tanan, pinala ko na. Eh, simple, nabali, nagpailarong sa yawa, ang butang ka. Puros yung kabinuang. Tanan, nakauta ko kinabuhi sa tao. Priso ko, niagi ko jailbreak. Nagkinabuhi ko, dili, uyon sa pupunto sa Diyos. Kinalubaan ko. Pagkalubaan ako, kung namatay ko, hindi nila ako kalingon, impirno ko. Wala ko nangalagad sa Ginoo. Nakailan ko nga doon ang Ginoo, pero wala ko nangalagad yan. Kuna, usa na to, nga mindset na buhat sa yawa na. Inom ka sa yawa, nakainom ka na Ginoo. Hindi ko kinahanglan pa mga buhat. Kuna, wala na to nabantay. Hindi na naman trick sa yawa na aron din tao. Dili mo doon, dili mangalagad sa Ginoo. Kuna, dili pa ulayan tanan. Ingon sa ito, ganun sa Ginoo, samtang doon masya. Amen? Ito sa doon na pag-ikusog sa pagdahig sa Ginoo. Kung tiyang na mo mag-igsoon sa gingarihan sa Diyos, wala'y pasundo dito na dili ka balo ko sa ayaw at mga.
Unay labing tinuod. Papunsa mo ka dito. Atubangan sa Ginoo, ang atong buhaton nito, atubangan sa Ginoo, mag-dive ka sa Ginoo. Hindi, masunod ka nito, hindi ka pa musayaw. Hindi ka pa lumapakpak, hindi ka pa lumapanta. Pero sa kalibutan, dahil kung kaya kong kantin eh. Kapta kang sinanuan, sayaw ka kabalintong-balintong sa diskuhan. Hindi ka maulaw sa tawhanon. Pero sa Ginoo mo, ikaulaw nyo. Muna yung mindset niya naman. Kung ingon pa muna ang ayawa din na to, ang Ginoo may mong gialagaran, upasaylo mo. Amen? Diba? May ingon ta sa John, Juan 4:8, kaya ang Ginoo gugmaman. Diba? Ang wala may gugma sa isikatao, wala makaila sa Diyos, kaya ang Diyos gugmaman. Pero kumusta man ang Ginoo may mong gialagaran? Tinukit ka ito ang Ginoo? Ang unang stanza, ang wala may gugma sa iyang isikatao, ato pa nang ihimo. Wala makailas sa Diyos. Ato pa, kung wala ka na gugma sa iyong isikatao, wala ka nakailas sa tinuod ng Diyos. Iniguman niyo mong simpa, magawas niyo dito. Ay lang sa mundo na ito nga, Lord, bumalik ka niya kalimutan na panahon ng simpa, may kay balaan ko. Pag umanong simpa, uli sa balay. Karang naka sa baba, nichikin niya mo, di ba? Oo. Muna, ingon ito sa Juan 15 City, dili ka mo ang nagpili ka ako ang nagpili ninyo, aron ka mo, mulakaw. Kaya, kumusta man na inyong kinabuhi, ipili ba mo sa Ginoo? Yes. Ipili ba mo sa Ginoo? Pinilo ng Ginoo. Dili ka mo ang nagpili na ako ang nagpili ninyo, aron ka mo, mulakaw. Sa ito ba, kung wala mo nilakaw sa mulakaw sa Ginoo, dili mo pinili sa Diyos. Unay, gusto ka ba tumigilan sa langit? Amen? Muna na atong buhaton, atong pamanandungan. Kung saan ka naman pag-atong sa langit, kung di mo pagbasa sa Biblia, wala ko. Wala ko kabalo. Asa mapangita ang Santiago, asa mapangita ang Revelation, asa mapangita ang Panuntiyon. Ingon ito sa Panuntiyon, 10:27, tahora o kahadloki ang Ginoo, aron mo taas ang imo kinabuhi. Asa ang kinabuhi ang taas? Dito sa langit. Kung may atong mga pagtulungan ito sa oras sa tigulangan, wala na ito. Wala ito, ayaw. Ayaw na ito ninyong tunda. Ang karon ng pag-amot ni Kristo, ingon sa dito sa Pinaya 1:3, bulahan ang tao ng ubasa sa basahon sa mga propita. Bulahan ang mamati o magtungman. Kaya ang panahon, natuon na umabot. Sa karon, naman yung tigulangan ito sa namin, ayaw mo ba sa Biblia kay maka? Wala man lang bibili nga buwag, humot na lang yung isimba. Oh, si Madam Nilita na yun. Oh, bangon lang yung lang simba-simba kata. Naam lagi wala dibasa sa Amerikano. Nanipa mo lagi latay noon. Oh, una kinahanglan mubasa tang Biblia. Mubasa ta kay diha ta makakuha og likon nga pagtulunan. Ang imong pagtungo sa imong pagpanganagan sa Ginoo dili dali-dali mapukan. Amen. Aron musubot ta sa dili ang kalibutan ng inyong taon pero may dalan dahil na sa una. Ibang gano, dahil na sa una makita nato sa telebisyon ang baha tapos sa layo. Ang linog tapos sa layo, ang gubat tapos sa layo. Pero karon ang gubat. Dili na ito sayamon, dili na tagan ng kumpiyansa ang atong kinabuhi. At gamay na kayo ang oras, gamay na kayo ang kinabuhi, ang gatag sa Ginoo nato, atong nagamiton para magipay ang Ginoo. Amen? Kuwita na yung tapat, mga lagat sa Ginoo. Kuwita na yung tapat, mga lagat sa Ginoo. Kita may nangandoy ninyo diri nga makatog langit. Di ba kinatanan? Kung saan ito makatog, kung dili na mabasa sa pulong sila. Ingon sa dito, balikon ang taong 15 City sa 1, dili ka mo ang nagpili. Ako ang nagpili niyo, aron ka mo maglakaw o mamunga. Kumusta man ang iyong kinabuhi? Nagpabiling ba mo sa puluan? Nga mo si Kristo? O nagpabiling ba mo sa yawa? Nga mo si Satanas? Mo'y inahan, gamahan, aning kalimutan. Makita mo na itong bunga. Kung magpabilin ka sa tinuod ng Kristo, ang imong bunga makita sa imong mga lingon. Una, sinultihan. Ikaduha, mga nilihukan. Ikatulo, kanang atong mga unang-unang alingin mayo. Kung wala nimo, kung naami mo na, salamat sa Ginoo, nagpabilin ka sa tubuhi ka Diyos. Na nagpabilin ka, na nagbuhat ka, maayo sa imong unang. Pero, masabta na ito, mga itong mga istoryahan, nagkalamukat,
Gikan tagsimpa, pagmuli sa balay, simpa sa tani. Pisti mo na natulog pa na mo. Kumusta ba na iyong magsimba? Pag-amot niyo sa church, pag-uli ninyo, kaya wala kasimpa yung panis, kung sa may wali ni pastor. Nalimot ko. Kumusta ba na iyong magsimba? Kung sa may nakuha ninyo, kung sa may mong giadto nito nga, kung di mong wali sa pastor, kung di mong wali, ibang inyo sa pari, wala mong kabalo. So, nahita po, nga niadto rito more compliance. Amen? Amen? Wala itong baton ng igsuon. Wala may kadala ang bilyon. Ang bilyon, hindi magkalawa sa ito. Hindi magkalawa. Kung mga rin pagkamatay ng bilyon, sure ka. Ingon na mo siya sa 4-6, malaglag ang katawan tungod sa kakulang sa kaibalo. Kung saan ang laglag? Saan ang laglag? Ang laglag. Ano pa? Ano na kayo sa kaon, hindi ka kamot, mahulog ka. Diba? Nangambil ka nga sa langit. Kulang ka kaibalo, hulog ka. Kung na malaglag ang taman tungod sa kakulang sa kaibalo. Muna ng kabuntagon, salamatan ang pagkubuhin ng tubuhin ng Diyos, ikitagaan ko ng panahon sa pagsin sa puro sunod. Kaya mo rin pinag-importante. Ano kalimutan na? Dili na nato ni kayo, hindi na tundutan. Kaya mo rin saan ang kalimutan. Bisa kung sa may mumahan ko na kalimutan na, ibili na yung kimatay na ito. Amen? Muna ito siguruhon karon, sumod karon. Atong yung ibutas ito kasing-kasing nga, nangandoy ko di ngalian sa langit. Nangandoy ko umuwi po sa Ginoo. Muna nga, ako piyag ka ni mo Ginoo, muduol ko ni mo Ginoo, samtang dili pa lang yung tanan. Amen? Doon ka sa Ginoo. Damot ka sa Ginoo, mintas na may panahon. Dili ka kumpiyansa na, nagbato na tang Biblia. Kami di ka mga pastor. Sa Ginoo lang, sige ko pamanando sa kong galingon. Kung sa asa ko gusto na kung, ano bang, gusto ko na kung tiwaan para makakunan ako kanan. Wala na ba tayo lang mga pag-arpo na ito sa akong sa pamilya. Dapat iampo din mo mga kasilinganan, mga classmate mo sa una, ito mga kainan mo sa una, wala mo nakita. Ito iampo din mo. Dili kay, Lord, salamat sa sakong sa kong kanimalayla. Kung saan naman mo mga pagkumangko, di mo mga iyan, iwan. Amen? Muna nga, musubukan sa dili. Dili kita makato sa bingarian sa langit kung dili ka mubasa sa puso. Amen? Basa kita sa puso sa Diyos. Kung eskwila ta o eskwelahan, mutuon ka o diksyon sa maestra, mubasa ka sa libro sa maestra yata. Aron ta makapasa. Kung ato ta sa bingarian sa langit, dili ta mubasa ang Biblia. Impas yun ta. Amen? Amen pa ba? Amen. Muna nga, sa ingon ko nila nga, salamat sa sumat sa natawan, dili na pizza, o dili na adlaw, dili pizza. Sumat sa pizza sa ilang tao. Kaya mag-islo tag adlaw, anong sunod tuloy? Anong Lunes man? Sunod tuloy, mag-practice sa adlaw, hindi siya po. Lahi na po, di ba? Lahi na po. Muna, pasalamatan ito Ginoo. Ang tinuod yun ito yun, kung atong yung Tagalog na kung pagtagad ang ato ang kaluwasan, atong sa ulubong kung kalus na kami dawat sa kaluwasan. Uloy na kung importante na ito. Muna, nga, akong gihangyo si Brother Eric nga marin sa tubangan, pero naghimog na mga pag-ampong sa yahan kinatubig. Ingon sa nito, mo nga, karon ng adlaw, this is the day that the Lord has made. Una na karong adlaw, karong pizzaha, muna sa iyahang kasumaran, sa iyang pagimukso, hindi kalimutan na, o hamitan niya, magimutan niya mga pag-ampo. Amen? Amen. Paman ang nasayod sa akong mga laraw, alang kaninyo, sa paghimo kaninyo mga swagod, inay malaot o magpaghatag kaninyo kamao na inyong ipangandoy. Dili mo swagod na financially, materially, dili mo swagod ka sa espirituanon na itong ipangandoy niya sa dito. Amen? Amen. Ano si Eric?